Sagudayin Nortisurat. Pakasalita ni Chesang Napoluan. T. Pilay. Dear Manong Nemi. Awanen ti makaot ko ken masapulak pa yung igatang ko ti gatas para kada ti anak ko. Nga inem pailaing nga bulan mano. Ubak ti anak ko nga napani ti Tianggi manong Nemi. Pang-asim malang Shirley. Agumutang pailaing ti gatas para kada ti anak ko. Pang-asim kit kastawan isang sagid na mabisin una. Umutang ka. Kawan nga taon igatang ko. Kaya pangalan nyo nga rin ti pagbayad mo. Kaya di mo't makasapulin ti pilay nga asawa. Sila yung nalpas nga na tayo taon remedyo na, Shirley. Agpagpakasya kang ka. Isang nga rin ti sarudsod, pangalaan nyo nga rin ti pagbayad yo. Kaya ni, awa mo ti pagtrabaho nila kay mo, nga buta, nga pa naka-aksidente na pilay. Mga sinapo Diyos ko na, friend. Agrub-rubot ni lakay ko. Paano na? Agsapol trabaho na? Sino mayat nga rubot nga agtrabaho ti pilay? Nababanti construction. Kasana layangan mo ti akabanan. Awan na, malugi na aja, paubra kang kuwana. Di naman nga rin mo tag-drive, tamapang kumat agpasada, o malisensya na. Construction mo lang muna ang trabaho. Alam na, pangasim, Shirley. Umay kunto kat ikaro kas pagarigan. Umay kunto labaan di kiti arwaten nyo, di kiti mureng nyo. Hangkamot kang palpalaba. Pangasimon pangasimon. Pautanga mon. Mama, dakay gaya. Kastaw iti sangit dat ubing, ito maladagang kaputa. Awang tubog ta barukong mo, balasang ko diyasa. Awang nga ron na. Katawan sapi susum kami. Haan, adang takdakkel sapi suso nilakay mo. Nilakay mo natin papang mangsuso. Alay kam kiti. Ni mamamit kat malugi dito. Tianggi ka no. Pautangan. Hindi to tao matam mo na pagbayad. Pautangan mo. Dahil siya ito magbayad. Nung saan nga makabayad. Nya kinaulpit mo na ya. Mamamit. Yung baga da sa eti kasasadyo. Kano siya angor ni Donald. Ti asawam. Ti mapilay. Anat na naman mga pasama. So nga mapilay ito. Sama naman disgrasya. Napintas mo ti trabaho na. Iti kumpanya nga pagtrabaho na. Alay kamon, katkastaon na ibit dat ubing. Dakay di makamo ha, mama. No saan nga makabayad ni Jessa? Uwain, siyak di makamo konak mayat. Mabilpilit ni Shirley maron Nemi nga ng tid. Ilistak tinakan mo to ya. Siyak ti ilistam, ta siyak to mang bayad. Kunamat ni mamang na. Nana, agyamanak kada kayo, alawan. Alang nga, gawin ka karoon tayo, yung katemplahan tayo, gatas ta anak mong kadni. O rela, umlekin ti sangit na. Hindi makasangpeta kung dito'y balay, manong naming-ted ko, kaniya, Jo, dati anak mi. Pakiuba. Umag tayo nga damit lang na utang mo. Alam mo ni baby. Ang templahan ti gatas na. Nagsardengin manong naming ni baby. Hindi ta amalan na nga nut-nut-nutan nan tiya gatas na marong name. Katsiyak siyempre, timang patkad gatas. Inurure ka lang nga makakawin. Kalpasan na kita. Mapana kung dinas ka na mapanang. Papanang? Abi di kita nga sako. Pagkikabila ka rin mapidot ko nga plastik. Wano pote. Jo? Abay. Di ka kakasi kang agbagkat. May danon kong tulatan. Nuwakan ko ilakon. Pasensya ka na. Anang arod. Nagsadanta kanatnag. Iti pagtrabaho. So nga kastuyin di sakak. Baka pag nakakman babayin panagsarukot ko. Ng panagpilay-pilay ko.
Nagkadagananos ka nga ron, Talo ko maada gaywan kini, baby. Di mabana kumamata, manglutila ba? No adag pala ba? Binoy buyak ti pinagpilay-pilay ti asawak manong naming nga rimuar. Nga naka igpil iti sako. Sinipsiputak manong nami ket tinurong na iti tiyanggi ni Shirley nga lapang ko imutangan iti gatas. Kalkalkalin na manong nami iti pagbasuraan da. Agala ka na iti plastic bottle. Iti bute. Napamat inanawan ni Shirley. Naluko mo dati ng Shirley. Apin ko at ibasura na tumadlang ng gijay. Tapi parit lang ata. Manong nemi. Binaybay aklain. Aging gana nga. Inala na aming gayam. Ura adayo ak ideyang ko manong nemi tiandang masla ko lamang mangig nga. Lalaisa ni Shirley tasawa. Yung maglaki din manong nemi na siya at ti katugangan na. Ti ina, ti asawa na. Ani manong tunal. Nauyong deta nga na ikamang. Sila saan doon itong adumteng itirikat. Kasko na ni mamang na. Ti katugangan na. Agyamang kakidi ta saan nga napasamak kini Donald nga asawam tinapasamak kini Joe nga asawa ni Jessa. Abi namin nakasta di tao manong. Imbes ko mga kaasyanda ti tao nga adda banay na tapansanan na kapasang na da diferensya na mapandalaisen katawaan adda nga irungan. Digid lang nga tamo nga basol kinapo Diyos. Tikas na nga panang lalais da kada giti tao nga daan ti banay kapansanan. Sabat nga nagayayatan ni Diyo. Tikas di nga napasamak yan kuhana. Ita, pilay lang arudan. Nagtinag nga agbasbasura. Manong nemi napaturok kundi anak ko ket siyempre iraping kumit agdalus. Ti arubayan nakababain hangak pa nga nakadalus. Ken siyempre inumong ko manong nemi dagiti mureng mi ket inraping ko tinaglaba. Hindi pa nagluluton manong nemi ti para pangal daw malagip ko awang gayam magasmi. Mapanak man na nag-uutang iti tiyanggi. Barbaring no, maranak manin ni nanasalud nga katugangan ni Shirley. Pinanawak ta anak ko manong naming nga imas titurog na. Idada ko ni tiyanggi, adada tinadanon ko kumatgatang. Inuwari ko lang makagatang da. Di awanin ti kumatang kat siya sumarno. Oh, si kamanan pilay, ay! Si kamanan ti asawa ti pilay ko na kuma. Dili mabaling nga mo ramaraman nila kay ko. Ano ko mat problema? Kit na ko naklay at pepeso mo. Si ka ni Jessa nga asawa ni Joe nga pilay. Ana? Kumay ka manin umutang? Kaya manging nakamanin ni katugangak. Kaya isong tuman ti may listit na ganan. Di ka mabain. Jakla mo, Sherilyn, no, asin na tinakababain ka rata. Ha? Siya kumang tinakababain? Siya at nakababain nga guutang. Ti guutang, awang babain na. Nabangbang ti rupa na. Ti guutang, awan igatang na. Dadya lain, kasimple. Katsi ka, nauyaw ka. Imbes ko nagpagpakaasi ka. Apain nakmat. Kasalukod, kang ka. Baka or-orayo maninding katugangak. Na iso manin ti mailis na na.
Sabi nga nga kasat ugalim Shirley, ni, Mama, dakla dito sa dag. Di nakla makita. Alala, arat alaam ka di, Jessa, awang arti sangmi, nana. Umay kam tuman lang bayad. Orita, adamatin pagubraan ni Joe. Abay katawa ka siya rin. Makakatawa ka lang mga ibaga nga adan pagtrabahoan ka nun ipilay. Di lang mabaling sa mo yung magbagat ipilay. Apay nga di kagnak. Mama, ada kalin ka mga ibagat ikayad kong ibaga. Apay pakabasulak no ibagat tibod no. Panang irumen, panang uyaw. Ter aramidem. Panang kuspil. Apay di mo ikan respeto ti patong nga tao. Di ka agbuteng kinapo Diyos. Agbasbasol ka kinapo Diyos. Di mo mo deta? Dagit kaskan ka, dusain na ka. Nimat mama, ado ko mas dusdusan at ado mat kasta. Mangibagat kinapudno. Bagag sangitan na iti anak ko. Anat utangan bagas, siya akong dimang sukat. Ilistam, tanagan ko. Si Shirley. Baka awang peksidain nyo. Mga natangag ton di marunggay. Ikap ti sardinas tapno na imimas. Tapno danto magpapiksa ni Joe into no sumangpet. Kung gayam, pinadalusak, madamangag daldalusin na bodega. Ti asawak, nana? Pagdaldalusan nyo? Uwain, imbaga keng kuha nga tandanak. Kahit di kita hanan nga masapul pa sa diyay, nga mabalin na nga ilako na. Iso nga adon tulakit kwartana no madamdawa. Lalala, kang sardinas, kada to'y golden geese, tayo mas pwede to'y. Sige, Shirley, ilistam no muna kita. Ipamutanagan ko. Uno tanagan lahat na ni Jessa, tao may ito agbayad dumandamdama, into no makalako ni Joe. Sige ka rin. Sige. Gaya manong nami nakita met ni Nana Salud ti araramiden ti asawa. Itay kalkalkal manong nami pagbasuraan ni Shirley iti tiyangki. Tata pagbasuraan na ket pananda ka dagiti paginumanda iti soft drinks, plastic, dabute. Gaya manong nami binagkat na amin itay. Sana napan sinegregate. Ket imbati na manong nami digiti saan na mabaling nga ilako iti pagpig-apan ka dagiti basura. Nakita gayam di na nasalud ti asawak manong nami ket inayaban na ang napanitilig ko iti bodega. Ado ka no sadya ti plastic ken bute. At ako pa'y landok, manong nami handa mausar, kaya kita perdete hanggang mabalinan ng kalba. Nakaluto ako manong nami, idi tadamadlaw kong mas asideg ngagpilay-pilay, ti asawak dintengen. Dakan? Nakaluta ka man siguro itan. Ay na, ti asawak kasta unay langat mo. Kung kakakata mga anak ti pangpunas ko katilangat mo. Kaya na kita. Lati. Alalaing kagbugong, harutan kagbugong. Pero tayo punasak patabukot mo ni. Punakabas-basta ko na takasok katak patabado mga anak maalat sa baling abado. Nagamanak. Jessa. Amom ka di nga. Ado di kiti mapangkunto ilako. Nakalam. Iti unag ti bodega dana nasalud. Baglagi din tanasiyat na dyan nga bakit. Akas kasupadit kina uyaw, kina awamba. Kina uyaw na dyan nga Shirley. Huwag garod. Nagpatpada naman lang ti asawa na. Bagtawan ti asawa na. Tama nga nung saan ako mga palubos nga. Baka no, amo pa'y maala di dyan kat ipaharit na. Baka supalat mapan mangilako. Dalangal pagsapulan na. So nga ron nga, imbaga ni Nana Salud nga, siya konti mangdalos, tadapay tandan kong agdalos di bodega, kat digiti sanda nga, masapul, mapangkuhila ko. Kasi naman parang bunag mo, ininutek ka. Kanya nga tanong ko bumulod ka ti kurong-kurong, amok tagman na yung timotor nga maon lisensyat, delikado ba't nga ron? Sa may
Sa bagay, dito pilay ko kitang isot ang preno eh. Ngem, sa ang isot ang preno, ken sa ang isot mang paandar ti motor. May tsaki diya, habang pa nagmotor, ano nga tanog lisensya akto? Ngem ikanak kanat lisensya, kit pilay akmet. At pamuspusan ka na ita, agurnong tapay, ta intun makaurnong ta, suntot pa mo pa ng lisensya. Asit gam di kiti picture. Ado pala picture dito LTO. Hindi makapangan kami manong nemi nagpalpabiit ka sawak kalpasan na nagpakadan. Manong nemi agsaksip ngetan iti sumangpet. Ket ni, at baklay na nga bagas. Gimatang akmatan ti bagas ken groceria. Kalpasan nga, nalpas kong nailako amin di kitay. Nagyan iti bodega, dana na salud. Kaya nadapay, itad ko kayong kakawata. Adot naglakwam? Kaya nadagsinigilandok eh. Sa digalba. Sa dapay aluminum. Kaya nagitay plastic bottles. Kaya tinagrigata ka kiti landok, galba, kaya botelya. Yung tumaminsan sa anak kong nagalala, botelya, nakalaklaka sa latagsim. Tintulayangan mo, anak, kit galba kung saan, kit landok. Bagmang harating palubos ni na salud. Kit pakinabangan pala na gitay. Kin palubos naman. Ngamitay maamuan ni Donald. Nag-aapad ang nagina. Apag iso nga lumabas. Pag-atasan nakita ni Donald. Tanangin ko nga rin, makita lang na diyan nga pilay, danog-danogag. Wano, pasublik din naglakwan na ko na. Agbadbadat ugali na diyan, Donald kan Shirley, di agasawa. Ang harad, baglagi din trembang nga tao ni Nana Salud. Magluto ka rin si Datan. Tado na gitigro ni Sariam. Kalpasan na, mangantaton. Kumusta mata ni baby? Damad gatas na. Dala, awatan mo na ito kwarta. Taurnungan. Kuretahan damagas kang ginatang ko. Sa dadigiti groceries. Ano kaskasan lang, talaga nga makapaglisensya. Kahit na makapaglisensya akon, bumulod ako no agar kilaak iti kurong-kurong. Tapno, alalisto ti panagtrabaho. Agsursurak ka na balbalay, no ipadawat da, thank you. No presyon da, thank you. Kasi nung araw na presyon da, kita yung presyo diyang siya, bakit gudwa na, sa ganyan si piso, katag salapi. No adagpadawat, di na siya. Uno saan, nagsursurak ka na highway, ado na kita may balbal lang na tanda, naloko nga tataw, balang na plastic. O, makatulong ak pa iti barangay, makatulong ak pa iti ili. Agsipud ta, sa anak masulsul doon, nga gala ka iti basura. Wala nga pilyamid lang. No, nasken nga alaag na kita dumanga nga malako agad alaag. Sa ako mapanipanid dyan pagpig-apan di basura. Ngayon, lakay, kakaasi ka, nagsipud nagpili-pili ka. No, dantunlugan ko, tamakalisan siya, hanak dun ngagpilay. Manlat ta, sa agam mo, dilukan mo. Sa ka man pa nagpidot, pilay-pilay ka lang ta. Kasta nga rutinal daw nga aramiden ti asawak manong nemi, ada di kita mang katawak ang kuana, adamat di kita mang daydayaw. Kasi tinaminsan, manong nemi, nga lumabas ni Kapitan, dito balay. Lumabas akbay. Jessa, ay, dagayam Kapitan. Di ko nagsarding yung masidig. Amom, dadayawag unin lakay mo. Kapitan, dadayawin niyo lakay ko? Gawin. Magustok tararamidan na. So nga kunak kang kuana. No agbakan dito ti kwa, utility iti barangay
si kantot alay ko na. No kung mga mentad na pundumi kat manayunan ti utility mi, alak ko maisuna. Tapos di kas tagad adamad la tandan ng ang dalus ti barangay tayo. Iti nga ron nakita ka namin sang kat pidpidot, ngagpilay-pilay. Ti amok dagiti lang mabali ng ilako, iti alain na. Dalusan ng gusto iti kalsada. Sana mapaniti pag-pick upan di basura kat isegregate na. Dagiti had nga ilako, may supot sa jay, sa mabati, kat dagiti ilako na, isot ti alain na mapan na ilako. Double purpose ko na. Agdalos, agalapay ka na kitay mai-recycle nga may ilako. So, ano ka iso nga hindi, malpas ng jobobrahin na, mas nagkakang kwa na, tandaan mo nagdalos. Inakaksa nga kasot, sa'yo ba natakabol sa kanya? Gusto na yaman na. Iso nga kung nagkang kwa na, no, danto bakante, alaeng kanto. Ngayon mga kabayatan nga wampay, ituloy mo nga ron nga kwa. Sursurin di kiti mabalim mo nga pangalaan ka di kiti basura adu ngamin latad kiti na loko nga tataw ti barangay tayo nga agi basura da kada kiti sa ngarumban nga pagibasaranda saan da nga amot segregate idin to tapakinanudan di kiti plastic kan butek mo na hada di kiti amuna nga adulat ta di kiti tangkid ti ulo di kiti lumabas nga lugan nga kaputi amyanan kaya bukod na bagatan nga mangsakop iti barangay road wano municipal road agibalang damat lata so nga paunayin tadusain ko man ni Apo Diyos ni gito agibas basura sa nga rumbay nga magibasuraan muna nga ron kumaa kapitan sige ituloy ko nga rin kaya kumaa pakumustahin to ni kumaa ni Joe kapitan, baka no matulungan tasawak. May pangapitan niya. Di sungar di ko nagbakante. Hang kapitan, kaya na't mangalat lisensyana. No dantlon lisensyana, mabalimot nga mangupa iti kurong-kurong. No alilisto ti panagdalus na no panagala na kadag iti mabalin ng ilako. Ikadangat lisensyana, kaya adamat bilay matisuna. So, nga, kung kunakat, doon talagang masarakan nga picture in the LTO at mabalimit tayo ilusot kapitan. Eba, tano itultuloy tumulong ti barangay, tulunga kisuna. Kahit nung kasitikan talagang isok mangdalos ti barangay tayo, ura itilikodan nga may pila isuna. Baga, patarimaan ko rin ay may isang kurong-kurong ko, ta itid ko keng kuana. Itid yung libre kap. Hoy! Basta mapatarimaan ko lagi di. Kapitan, thank you very much in advance. Kahit sabi ko punta ko na. Imbagak da ito ay manunami kay ni Joe iti naminsan nga agsipnit manin nga panagawid na. Nga panangted na manunami numanot naglakwan na kadagiti napidot na nga mabalin ng ilako. Gusto naman tiling banog ti asawa. Pinunpunasak manin manong nimi tiling na. Joe, nakasaritak ni kapitan. Inistorya natin, panakakita na kanukin kang nagdaldalos, agpidpidot, inikan nakakanot sa kasot. Adaing karinang nga os pagaligat agbakante, alanak ka, no? Ng empleyado ti barangay. Yung panagkunak, sa amat kadi nga inaldaw dada, the duty. Kahit nung malpas duty, itultuloy ko tama dato yung business ko. Basit nga negosyo, nga uyoyawan da. Sapay ko mga tasang kagsaksakit. Awang kumatagsakit ka na tayo. Saan to kumang maulit ti panakadisgrasya. Nga naggastusan ta tatakil. Nga nakaibusan ti ornong ta. Ken puon ti jakmat tan makapagtrabaho ti construction. Amom no rarigek.
Kas makikita no, bilangan deta. Ado ti mapaglakwa. Ngem ti sweldo akas construction worker. Di mo madlaw. Amangan, makatulong akpay. Iti barangay tayo. Ken saan lang nga barangay tayo. Di na dumapay nga barangay kaputa. Saan nga dito barangay tayo iti pagpidutak. Makadayo nga talaga. So mas daw da nga ron no apay makadayo akit may sak nga pilay. Tulungan na kanto ni kapitan nga makaadaan iti lisensya. Ken patarimaan na kanu jet kurong-kurong na kamay sa itid na ken nga libre. Basta lakit di dito barangay tayo ti umuna nga pagdalusan pagsurusuram nga pagalaan ka dagitay maibasura ken numilako. Mayat no agpaiso nga talagang matulungan na madahal iti lisensya. Kalpasan ti duwang alawas manunemi imay nga mismo ni kapitan nga kadwa na ti may sa nga tanod. Kapitan, dakay gayam, sumuri kayo. Templa akti mabalin niyo nga pagpalamiis. Saan Jessa? Nidyo, adali talikod kapitan. Imbagtasa nga si Malo kita nga napanagwa. Imbaga na nga rod mo umay kayo. So, uruhay na kayo. Jo, adan ni kapitan. Kadwala ni Hepe. Dito ida manong name nagtutulag noan niya trumbe nga ramidan da makalesan siya laeng ni Jo nga asawa. Ato kanot ama mo ni Hepe manong name nga adda iti LTO. Nagkukuyog da nga rod iti day di nga aldaw manong name nagluganda iti service ti barangay. Malemen di sumangpet da manong name ket kastaw ni ragsak da asawa. At lisensya ko, Jessa, nagalisto. Alisto no, at kakadomit iunag. Akong pegastos ko. Ken natarimaan ka nun ni Kapitan na kurung-kurung. Inakto ka no alain into nubigan. Tarugyakon, nga usarekon. Basta, dito ka no barangay tayo, ti umuna nga pagdalusa kapag katangan. Kadigitay mabaling kong igatang mo no ilako. Kasta nga rod tinapasamak pa nung naimi sigon kalagiti makakitkita ken kuan. Sirken na kanupa ti likod ti balay taado di kita nakawarang manong naimi nga rumbeng kuma nga isako digiti bumarangay nga ipan iti MRF ti barangay manong name ket nidyo ti asawak manong name ti mangala amin kadagita mangikarga kadagiti kurong-kurong na ken madalusan pay iti likod ti balay digiti addaan adu nga waran. Ito na minsan sumurot kam tumit ka ni baby. Makatulong kami lakid di. Kasano ko mangarod nga makatulong ka. Nung mabanog ka, sublatim ni baby nga aywanan. Tapos ito sumublat nga agisakong, agikarga. Di duwataw no kan nga basbasula. Lapilay ka ni sa nga pilay. Kumusta ngay? Ore no, adalatamat na kiti masapulam nga manguyoken ka. Adalatamat. Adalat na kiti agkidkid. Adamat na kiti mayat. Agasam. Idad nga libre. Kanyak na kiti hadda nga masapsapulan. Botelya, kalba, landok, plastik. Iti kondisyon nga madalusak. Dagi di rumbeng nga pakadal. Nga ayan di kita. So nga nakadaldalos no ka natin. Likod ti balay da. Taawanan di kiti basura. Tadi gito'y kat basura. Nga mabalin nga, agbalin nga kwarta. Jo, apay, nakasaysayat nga po Diyos niya. Kaano kami nga saan nga nasayat ni Apo Diyos? Apay, wag ko na. Isa kamad lang ko na nga dakdakkel ti masapulam. Nga
agdalus ken na agala ka dagiti plastic nga mabali mo ilako. Ngem ti soldom ti construction. Sa nakalisensyakan nga tulong pa ni kapitan ken ni hepe nga adda pa kurong-kurong mo ngayon regalo ni kapitan basta lakid di dalusam nga umuna ti barangay sakbay nga mapangka aggatang mo no agala iti basura sa bali nga barangay. Kaya babayin ken ka mabaling nga agsursur di kati wakat nadalus to ti likod ti balay ti tunggal balay. Naruben ko mga dagiti bumalay iti mangdalus. Ngimsi ka adda mangtandan ken ka uno awan mangtandan basta lagi di mapamuila ko dagiti rumbeng nga mailako nga isuda ko mataglako tapno adda kwartada. Ngem sadot daman hadda sa bali nga trabaho da bakit hadda nga sadot adda na ito ding tutunggal aramin. No naikariman nga napilayak tapno saan na ka makapagtrabaho ti construction ket naikari nga siya timang dalus iti rumbe nga madulusan nga lugar. Babaan iti araramiden mi konak manong nami ta sumursurot kamin iti anak ko. Anong nami? Ta samutan nga narigat nga aywanan manong nami ni baby. Mabaling kumitlat lang idisunukan agtugaw ano kay ayam ikakta ayam na sa kutulungan ng ti asawak manong nami nga mangaramid di kiturumping ng kamarami. Husto ti kuna ti asawak manong nami at dari kitay mangiparit at dari kitay saan nga mangiparit. Aging ka manong nami iti may sangal daw nga iti matmanen na ayan da Shirley manong nami ti income papanan. Oh, ano masapul yo? Kunan Shirley. Dagiti basura yo. Alain mi. Kanin. Dakam doon tayo maging basura. Dakam doon tayo mag-segregate. Kasapulon mo met kat. Amumit nga mapanila ko di kita plastic. Kada botelya. Naging gaman ng naming at damanin ti katugangan na. Shirley, ano man hindi ta? Ay, maghabigat yun, nana. Ni, put mo gayam ti kung kuna ay magbagadang sanggalangag may mesan. Sumursul pa gayam ti asawa mo kita anak yo. Nalaklakakin ala listo nga rod. Ta mamin ado kami nga mapan aglako inti wa junk shop lang. Baka no agamanin kayo tiyo padulusan na ay kastawan ng matngarudwat baraman ng ditalikod. Tasadot matdigit ikabalay ko. Ti paglayangan dagit agi basura. Yo digitan eh. Di pa among ornusin dato manugang ko. Siyak man iti nakita yo mama. Adada man nga kanunuan nyo data pilay. Sino nga ortrumbeng nga kanunuan? Sika nga nakauyo-uyaw. Ma, hindi rin na. Ano problema dito eh? Ni Donald manong name iti masideg na si Mawag. Ano pasapol di kita agasawa? Pilay kan sa nga pilay. Ito pa kaya anak dan eh. Dakkel kami tanak yun. Tila ba minanoy, kaano lang, di istoryam siya din nga agib-ibit kay maimutang tigatas nga ni mama tinagbayad. Nasurugan makatawan ti anak mi, Sir Donald. Ket, manumat nga tawan data pilay mo? Donald, api nga nakauyo-uyo kayo. Ma, saan nga dakis ti bangya bakit ipod no? Salsalutsutek no manumatan nga tawan data pilay na. Hiya po aya. Nagasat kay kindi ta saan nga da kayot nakapasama kan dayta. Ket no sika kumati na disgrasya ket napilay ka. Ket uy-uyawan na kabat ni Joe. Anat mariknam. Ma, ibagbagak lang ti pudno. Agsalsaludsudak lang. Natin na siya at pangaradyo. Shirley, mutoy ba ta anak ko ta siyak pala ti mga iwan ta. Yung kay Dalos Angelicod. Aduman ti basura ijay. Basta basura, alain nyo. Ay. Bag agala ka manin ka dagiti mabaling nga pakiranodan ha. Diya kayat mama. Hagay mapapan. Siyak titong palin nyo. Kaputa siyak pala ang tiina dito eh. Lan, kuti kayo. Mama, baka agala manin ka dagiti yahan mga rumbing hila ko.
Diin ka bantayan, ti parit mo no, kas pagaringan ta di mo kayat nga alain na digiti rumbi. Tingamin madikada kayo, ha? Makasauak to wala nganin. Diyo ammo ti agurnos, nakawarwara kayo. Dato'y asawa. Apo, Diyos ko. Apay man ang nagtripan nyo ti asawa. Si Kamilat nagkuna idi, nga nawara, nga dinaamot agurnos. Dinaamog tagibalit asawam. No awahan ako hun, kasunupin nga tatbihag yo. Paunay kayo, mama. Tata kami pa yan ti hanga husto. Iti siyang wanan dati pilay kat ti asawa na. Nana, ingkam la sa bali nga lugaran. Kaya minti agdalos ang pagdalusan na kami ang iparit mo dati anak yo. Bareng ano, saan to ang isot mapilay. Umaykan, bakit? Kumuskusilap manon ni Sir Donald. Sir, kunakta. Madaydayo nga tilangana. Ta nangato ka na posisyon na iti kumpanyada. Sa balin nga balay, manon nimi iti na panagmi. Adda digiti na siyaat, adda digiti saan na siyaat. Adda pa manong nimi digiti agur-urnong nga imbes ilako da. Kat itiddan ta kami nga libre. Oh, dati na puro plastic dati nga bottles. Inurnong ko para kada kayo. Muno bayad na ngayon dito. Ay, ano ba? Ibis nga ibasurat. Itad kong kada kayo. Tapno di kasta katagbali nga kwarta. Ano serbi na karod nga da kayo. Pag insagsaga na akara ito. Baka ta makapagtinulong kayo kada may rapin nyo tagaywan. Makapagtinulong kayo ang gasawa. No idi manong nimi ket adu iti maalami. Nga madamatan di kiti nakasunot, nakasurot manong nimi. Adu matende iti kakompetensya. Makita ta siguro manong nimi nga oray pila hilaing ti asawak nga madu di kiti maurnong nga kwarta. Tadun ti urnong mi manong. Di ko naknarudan no makatsamba kami kay makalako kami, makaganansya kami iti 1.5, kasi 2,000. Kaya ang kadlaeng, basura, kwarta iti basura ako na. Kaya po tada kompetensyan manong nemi. Kaya damatin bakante manong nemi nga utility iti panagre-elect ni Kapitan inala nati asawa. Ada digiti pa nag-duty na manong nemi ngawan dito balay ket ore saan nga naka-duty manong nemi no talaga nga nasken nga madolosan di barangay isu iti agtalus. Wen man ore saan nga duty. Sursuren na tinaduma-duma nga paset di barangay tapno makita digiti ay basura nga nasken nga maala tapno di kasta ket madolosan nga ining pinsan manong nemi ti barangay. Napanunutak met manong nemi ti adadda nga may tulong ko. Dapat adda nga kwarta nga ususere ko man. Napang ko pinaiwan kinina na salud manong nemi ti anak ko. Ta magustuhan na nga. So pwede umumay no ka dito balay nga may naalain. Kahit ito kanot mga iwan. Nabanak nagkatang manong nemi ti adu nga saba. Saag nagprito. Tinudok ko manong nemi. Talpasan na ore adda ti anak ko manong nemi bag-ubaek ko kibkibinek mapanag agisursuro iti banana cue. Manong nemi adda matabasak nga pamphlet no asano tinaimas nga banana cue. Kada ta kurang pa manong nemi. Aldaw bigat kan malam manong nemi. Pinadas ko pa yan manong nemi ti kamuti Q. Dalatamat ati tay sutil. Dalatla ko pilay ay asawa ti pilay. Da kayo sutil ka talaga. Iglaw ko man ito dua konforme di mabalin nyo ala gatangin. Banana Q wenno kamuti Q.
damat digit sutil manong nemi, ano nga tano, si ka mismo't gatangay. Nalapsat ka Jessa. Na maguri ka. Nalimod lang ka dito, romansa, di pilay ng asawa. Panawang kay manlaingin. Kunak manong nemi. Tamay ramrama lang makabasol. No kasta nga apaik di kita. Nga manguy-uyaw. Umbes ko mga kandabasit respeto sa tao. Sa balit pagkitkitaan. Anong nemi, gabata, no agsurusur ti asawak nga mapan naggatang kadagitay plastic, kapatelya, kanda dumapay, gabot ka adun kompetensya, anong nemi, kanda dumatan dagiti tao nga muda, nga pakinabangan, awan dagiti aglako, dagiti lang mapidot na, sumagmanulain. Ay, kimapsot matan, di ba, nga negosyo ta, bakit? Di mat kumanan ta, honorarium ko ti binulan, kakasay. Utility. Ano nga rad? Kumusta ti ornong ta? Daman ta, pagpunang it bananak yu, ken kamutik yu. Ano nga rad no? Mga patakder ta ti talipapatri ti abay ti balay. Ano talipapa? Paglakuan. Tiyanggi ka? Yan. No anya dagiti saan da nga magatang, no anya dagiti saan da nga awan dita Tianggi ni Shirley. So pataudan ta. Adala ko na nga bagas, han. Ket naten awan lako na. Diglakot naten. Awan lako na karne. Awan lako ng ikan. Di datat mapanagangkat it karne, datat mapang agangkat it ikan, di display ta dito eh. Imbes nga mapandadya tiyandaan, di kiti mapan makityanda, umay dalangin dito talipapa. Naglisensya talaga siya. Ang mga no, dadamanin tiriri ni Shirley, no, ang taglisensya. Wen, naglisensya ta. Nga oray, di kiti lako dito Tianggi, gusto pa nagbaling nga lako, manteka, suka, ano pa, bugong, di mayat. Ket gapo tanang kaurnong kami manong nemi adda pinaglisensyami ken adda payen manong nemi inggatang miti material tapno dumadlagalbana ken siyempre no talipapa do dagiti pagi disipleyan mi kadagiti lako mi adda mang subsuplay kada kami manong nemi iti ikan adda mang subsuplay kada kami ti karne ti baboy ken baka no adda dagiti agi sursur klako ka dagiti manteka kenda dumapay manong nemi kimmanar gabutan na naklakat ti presyo mi ngem ni Shirley di makadakas manong nemi umay ni Shirley nga wit-witin na kastoy nga awang kanot baba imi nga agasawa awang kanot ti naggatang ni Tianggi na gabuta nangipas kami meten ket adu tupay ti taglako mangimsuna. Umay to an anawain manong nemi ti katugangan na manong nemi nga nana sa loob. Pati ni Donald manong nemi rumaot pa yung agsao-sao. Karkarita na pa nilakay ko itinamisa nga nabartek manong. At dapat di gundaway manong nemi nga uburan da ti balay mi. Uburan da ti talipapan. Siyempre, nagkamang akin ni Kapitan. Ket siyempre, kinaswak ida nangarod, kinaswam ida nga gasawa. Nagdadaal ko lang. Pinagsasarita na kami ti barangay man. Ket ni Kapitan ko na. Kaya nga minti madamit kada kayo nga gasawa. Kaya, nakasaysa di kito nga tao, ni Joe, ni Jessa. Idin dito na kayo ket agdindinamag na talaga nga nagalas ti ugali yo. Nauyaw kayo. Ket basol nga talaga tarimaot kayo. Nagdadael kayo. Ket no kas pagarigan ta saan nga kayat. Di kiti agasawa nga paareglo dito eh. May ipila, ti kaso yun, nga to. Raot. Pag-asap nita.
bali attempted murder. Panagaramat yun di bato, kasanuno na bato. Nga, adamay sa kadakwadang na bato. Wano di anak dito na bato. Kapitan, amok kakanunuan nyo ida. Da kami kitsaan. Hanyo kabagyan ida, di tayo kakabagyan. Yung tiyak mo. Duwapay nga, kasla kay kayat yung isakit ida. Siguro po doon ko nada, kapitan. Po doon ko nada nga niya. Ituloy mo. Doon. Ituloy mo. Da magbibay nga. Inikamti libre pa yung inted mo. Kurong-kurong. Si kapitan at nang tulong kayong kuha nga naglisensya. Kataway. Ta makita ti sayat na. Agasip ta libre nga daldalusan na ti barangay tayo. Sumbrek pa kada kiti likod. Ng isupit ibang dalus kada kiti saan nga man nagdaldalus nga barangay. Nga tilad at ipananda kada kiti basura da. Kanuno nga agsipod ta isot na sayat. Tilikutan ti kinapilay na. Nakaurnong da. Nangipasdag da talipa pa. Nga alalisto nga pagkatangan. Bapan pakitsandaan di kiti bumarangay. Ngay dagdakkel ti na itulong da. Kaya, nga nas ka nagplete pa kitay bumarangay nga pandita tiyandaan nga makitsanda. Tadamat ng tiyandaan dito barangay tayo si talipapada. Nagdakkel ti may tulong da. Kada tayo nga bumarangay. Gapot na makakompetensya kayo? Kasi matindi na namin dyan. Siyot kanunungak. Agsipod ta iso. Iti ustot aramid na. Ket na kayo jak kanunungan ti aramid dyan. Gapot tamadit aramid dyan. So nga, na kayo ti makisalita katakwada. No kayo't yun ti makiareglo. Bueno, isuda. Dadya sa kinidyo. Ti pagsaludsudak no kayat da nga maareglo tinaipila kaso ka na kayo. Alam ako ng Diyo. Kapitan. Ihantangi kat inanugot na. Handamat nga naglibakan, kapitan, nga remote da nga nagupor. At rabi iday takit. Tama no paglibakan da, kitawamat nga tumawad nga saksi. Yan tangang kita inanugod dan, kapitan. Di kada, nuan niya di kiturumbeng. Numanot na dadael, ti presyo na sukatanda. Dadya lang ti kidaw, may kapitan. Kaniti santo ang panakaulitan, ti amin. Okay. Nakasaka na kayo nga magbayad ka din na dadael yo? Rumbeng unay. Ket no, ipanginaman, digit agasawa ti bayadan nyo, at nakalintaganda. Malaksid, ti bayadan nyo katakwada. At dapat agur-ureng multayo iti barangay. Ana, kapitan, alak doon nga dakkel. Kita rumbeng unay hanggang multa kayo. Kan rumbeng may bayadan nyo, di na perdi. Numanot imagada, isot bayadan nyo. Kat numanot, may tuding nga multa, sumat iti, marisibuan, nga itad iti barangay. Numanot yung ustulaing nga balor dyan na dahil isulaing timbagami. Iso ako na ni kapitan. Nagbasitan, kadun nyo lata. Danyos na ba'y? Saan ang kapitan? Numanulaing ti balor dyan na dahil isulang timbagami. Sigurado kayo. Dato yung tigundaw kayo. Diyaka, di makayat ti manggundaw ti padaming nga tao, kapitan. Di sitwasyon ti kahit ko asawan. Kasalungag nagam da gitoy. No kastalang ti kadakkel ti itadyo ibagayong bayadan da. Nakit no kas pagarigan to ulitin tumaning kapitan agad. Mabalin siguro nga hangkon ton nga paareglo. No di kad maipilat id darum.
kontra kada kuwada iti nga to. Kaposible ka mamultada no may balod da. Umanay na dyan, kapitan. O, kita nyo't kinasiat da. Imbas ko mga gundawayan dati. Panagbayad sa dakil. Kasta tinasiat ti panagpuspuso na. Sige. Damat karod nakabulsad to nga kwartak, kapitan. Nagmulta kami. Ken bayadan mi. Di na tatayo. Ken nagkari kayo pa eh. O, ada ni sekretarya mang record. Di magsasaritaan niyo. Pagsasaritaan tayo. Agkari kayo. Da kaya mismo't mangibaga. Ha? Ikariyo, nga saan yun ton nga ulitin. Nga once nga ulitin nyo, da kaya mismo't mangibaga. Nga ori no santon nga maariglo. Na nakasagana kayo nga madusa. Nung ulit pa yun. Ngayon kaskas di manong naming na uyong dalata. Tanong kas nga lumabasak iti tsanggida manong nami agdadayo mudo nga kumuskusilat ni Shirley. Ken ori ni Donald manong nami at dalata iti pangta. Maurang ko ma. Tatali ka. Tali papayo. Kunada pa yan. Talagahan dalata ngagnakam di kito. Aging ka manong nami bimtak ti damag nga ni Donald ket na aksidente. Manong nami. Kumusta ni Donald? Dinamag ko kinidyo. Nadamag mo kingkuhan. Apay. No, di da may remedyo. Mapukaw na ti duwang saka na. Apay, naipit. Di duwang saka na. Ta, permi nga, dinungpar na ti puon ti akasya. Di kat siyempre. Yung bagat na saka na lat naipit. Nasaan nga di barukong na. Tano di barukong na kuma, natay kuma. Iti may sangal daw manon naming imay ni Nana Salud. Takailiw na kanu manon naming ni baby. Nana, kumusta di anak yung may? Ay na po. Imbaga, si Bibya. Angin ko na. Kinaykayat na kanupa kuman na tayo. Tapay man. Awan, nagduduhasa ka na. Siguro, mawali ng tunti agawin din ito no Lunes, dadat ko nada. Sumid lang nga nakasaralata di istor ni Shirley ata. Sino ko mga orte agtiyanggino. Adamat iso na nga kakabantay sa ospital. Siya kumaangin, babaan mo. Mamano matanda di kumatang ta. Di kita matalipapayo, kanayon tang umayan. Sa dapat empleyado yung gaya mo. Marigatan kami maglakon akong kadwami. Ano? Kahit buyong dataon, no? Agadin ni baby. Ay, kitawa mo kamay na. Kita lang tinasya at nga tao kat mabimbindisyonan. Di adakam sa atin ni baby. May kaduang anak yun. Kuna na. Ken san una yung marigatan ni Diyo nga mapanagsursur ka na kita gatangan na. Dito lang ang barangay, di pagpulpuligusan na. Double purpose, ori sa nga naka-duty, ori sa nga aldaw ti kalinisan, iso ti mapanagdalos. Sir ka na, tilikod ti balay, tayo sumati kulan ni Kapitan. Dadya picturein na nga muna, sana dalusan, before, during, and after. Masapol ka nun dito ko, dokumentary ko naman ni sekretarya. So kitam digiti picture di barangay no sino digiti agdaldalos. At adu nga amang ti picture sa Janidjo. Tun December ket may kanto ti maawardan to isuna. Iti kinagagit ng utility ti barangay. To ore saan nga duty, agdalos, ore saan nga tempo ti kalinisan, mga panagdalos.
Kitilikutan nga pilay ko na. Kat nagagat. Kanang katama. Ay, kat dagit uyaw. Nga natangsit nga. Mangirurumen. Sudat madusa. Datat ko na iti anak ko. Nadusa ka nanak. Nakarkaro pa yan tilangam. Ngem ni Diyo nga uyaw nga pilay ko na. So pala pa naka-amiris na. Ay, apo. Diyet lang, anak ko nga talagang nga na saan ko nga naisuro. Ita ko na. Kan nakaasawa pa itipada na. Nga nauyaw. Eh, habos na saan nga maadan ti anak. Sakit kas dyan tinapasama. Ay, huwag gaya ngay. Aw na po ko yung katakwada. Awan. Kinamamang da pa yung nag-asawa. Imuno na da nga amang da kayo. Iso nga umay ko pagpapausan nga. Umay ko aywanan na ito. Paborito ko na yung aywanan. Laalakon. Umay ka, bebe ah. Tapno makatrabaho ko ni mamang mo. Umay ka ta. Datat agay ayam sa dibalay. Tapno anta kadwa. Datat may saan sa diya. Manipod di aksidente. Ti anak ko. Manong name sa anin ngayon tultuloy. Uno intultuloy ni Shirley manong name iti sa anin nga nang lukat iti store na. Tanay ibus na kanumantan tinagyan na manong name saan mo tan makapagtrabaho ni Donald. Idi umay dito balay ni Shirley. Jessa? Shirley? Ano? Umay ka matungutang. Pautangan ka. Umay ko mag-apply ng trabaho. Baka masapol mo. O dun sabat launay na kaduwami. Adamot si mong may sakalag iti parala ako man. Ay, Jessa, no, kas pagarikan ta sumrek ni Sir dito eh. Gundaway ko nga rodin nga kwa, mangibagang nga agrit saynak. Soktan na kun. Tapay men, tesi. Adaran tak nga ag-apply nga ag-abroad. Dati, so, agyaman ka. Kaya ni Tesi. Binakansyan na na, bagay na. Tapos nyo ka makastrik ka, Shirley. Kaya manag Tesi. Ito na nga rot ka nung ngayrugin. Ora ita ko man. Sige, yatangin ka dati-dati. Ba't nga da, tsanggik, di ka da, amok taglako. Una, dapat kita presyo din ta. Malaksid nga naikabil nga nagitag na. No awan ditag na kita ba sinta kwa yung presyo na tun. Di kita prices. Lalogram nga ro din. Ay kamanak Jessa. Kamanak. Basta saan ka natangsita na. Kaya pinasim ba si Timang entertain kada kita yung customer. Baka handa kayat yung maggumatang dito na makikita ka nga nakamisot. Kaya na mading nga panagsaom ka na kung ano. Baka kit maputan gan eh. Dapat kayo dito ni Sir niya, di ka gumat-gatanan. Dan pag nakmak, nagnakam kami nga kasawa. Saan kami nakasidi? Diyakon kaya't pa nga maulit nga tusayan na kami napod Diyos. Iso nga ita, manong name maysa ni Shirley, kaligiti kaduwami, iti talipapa, nga limawa pa yan. Aton, di kiti na inayon, manong name, nga mabalinda agatangin. Nga saan nga naskan pa nga mapanda, jay tiyandaan, nga gumatang, na dikit dito yan, iti paggatangan da. Manong name, di kiti maglata supplier ko, iti umay, mangidanon, kada kitay, isup-supply da kada kami. Karne, kanda dumapay nga magatgata. Anong nimi ka po tadalisensya ti asawak, damat ten service mi nga isut driver, oray pilay ako na, baka magmaneho mat manong kaya nawat nga gawatin di clutch, kanyi preno, pinapudno na manong nim, automatic di kitilogan. Service mi, manong nimi kanda dumapay ka sa pulang. Talo, dagiti nagbaling nga anak mi, manong nimi, kat taragsak kami, kat nakasagana, tinaranya ka masakbayan, dagiti talungan na.
nagtuloy nga nagbalin kami nga nasyad iti pada mi nga tao, nagtutuloy man nimi iti panagtrabaho ti asawa iti parang. Dito nga ron ti makasalita, ket thank you ti laing mo nga nangiba sakit sapay kuma, kada na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Tuy agyaman nga pagayam mo, Jessa.